Mao ni siya ang karaang balay sa akong lolo. O to guys, mao ni siya. Mana lang ilang balay. Hello guys. Mamakaw si Misa Kalinay. Ay, nagaong sa Ilahang kain. ina. Ay, Gaong so. Oh. Kanan si Buya sa Kalinay. hindi pa rin sila galijol kaya. Ala, sigawas, kakanta. Aguwas. Oh, yan. Galijol mo ikuya. Awol. Iya ba yung gitanong nining no isami tiya kato ganing. Iyang mata di parehag color. Pwede di ba yan siya tinuod lang. Ha? Nagluto kay sila Luis Teme. Kalatuya, tuusap tiya ito na abot sa balay niya kay kuan ang lagi lagi man dagoy tiya. At tumisi lang ina nga balay. Kay mamakaos. Ganang mais nila dire oy. Ako adin yung kuan. Kauna ko sama si Uri Kalmunga. Kang kalamunggay oh. Agi as kandiris manggod. Laya dala iso na kita mamagis kandiris. Naay lalong kay sa tanan mon gabutang iyang hako di magduga. Hi Kara. Asira ina. Kasi ayaw lipstick. Donya Kara ba yan na? Ha? Muto, ay muto. Labi daw ka mo na nangaji pa dito ah. Wala man siya nadugay. Kanang wa ko'y ginula. Pag-ingala ako ay ganito wala masagay sa batiin. Ala kami. Hala sinang rupa. Binan bitaw na latara. Balo, kuha na po na balo na po pinila. Kaya nga naman. Lagi. Ayan na, para puyang. Dulog pa ko. Bahalina Israel. Balay na dyan. Mo na ikaw ano, banggitan sa Kalinay. Hala, oh, dagang sili. Sili. Daghan na kayo, oh. Naapa diri, ah. Daghan kayong sili. Kaluluhan. Balay sa akong kaluluhan. So thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Olanga TV. Bye-bye.